Inday paminawa. Sa mayaging yugto ng sugilano nato na seran, napugos yun si Miko sa pag-adto sa mansyon nila ni Virgie ug Roque kay dili man mo pauli ang bayot nga si Maripusa kung dili siya mauban. Unya, nagpanamilitay na sila si Miko ug Michelle ug sa dihang dito na sila sa mansyon. Namati na sila sa instruction ni Roque nga magda sila og banga ug nga doon na sila ikuhaong mga bangko sa syudad. Tuod man, sayo silang nanggikan. Mga higala, anhitambahin na mapadayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan. Checkpoint. Ha? Ka ba talaga? Nakatapila mo. Pulis. Nanay, pulis? Oh! Nga naman mo ng pulis, ha? Tara, tigore kong armas. Huwag yung pagliyo ka. Pansa! Wala. Dak, panigyo ko eh. Agoy! Kapugno sa pistola sa akong sampo! Ayaw mo paglangas. Niya na ang mga pulis. Mikay! Akong sampo! Masa magkatara? Padukol ka? Ayaw paglangas niya. Ngono ka man, uy! Abi na to ang pulis kay nanuktok man. Hello, sir. Anything I can do for you? Hello, sir. Unsa may amoy kalagad sa mga gwapo kuskang pulis? Sir, nakakindi niyo. Wa? Abangas ka. Sorry, sir. Ma'am, day ka. Okay lang. Asa man mo paingon mga Inday? Sama mo nangwakwak mo? Kadagan yun ka, sir. Mabitaw nga, nangayag ang kindi ni mo. Kay, gutom kayo, oy. Wa may pagkanaog snack sa among gisakan. Gibalakaw lang dayon, mi nga. Kay mga tuwag na kuno sila. Tara, gusto na. Bitaw day. Ayaw na. Kanang, sir, na to. Ma'am, di ay. Kanang, gipagdan pa yun may suga sa among gisyohan. Mga wagi batasan, sir. Ma'am. Anak kay kindi di ha? Ay, wag ko'y kindi. Sa, panganaog sa mubi. Kajut lang. Naog lang. Kuan, ako lang liliyon ng daanin niyo ba? Banga naman ang among dase. Banga? Bali na ang sud. Ha? Sige, barug ko na. Barug. Ay, hello! Unsa ba kang ngano ka, miss? Kukuan! Si magkipi diha, miss. Ay, sorry ha, ma'am. Naglain na ako tiyan, good. Maglisod kong barog. Pwede. Matigubo lang ko, sir. Ngayon, bubuhagay ni Oy. Bitaw sir, kato na may buhunong aron mag-CR na siya. Pero, sir, nganong nag-checkpointan mo din, he? Nalamig yatangan. Kontrabando. Unsa? Sir, unsa man ang klasiya sa kontrabando? Isa si pangutahan na, miss. Sige na, barog na. Mahuman na dali. Barog ka ba? Ako'y amoy. Naglaing kisaksa mo ng akong kabuhi ni mo, sir. Gusto ka di kipi, magkadiyag mayo. Uy, sumunod ba ho? Gunar! Gusto man rin ba ho? Makamatay man rin! Nalipong kusbong. Sa ba na? Bang patay? Sa ba? Sinagdamog patay? Uy! Doon ay midagan sa kasagbutan. Doon ay midagan sa kasagbutan. Ay, salamat kagibiyaan at ta. Naunsa mo siyang katara, oy? Ganun kalit malanggan, pahungaw si mong baho. Ako di ay! Kisa mo dahil nga ikaw na maging bastos o ba? Naunsa mo katara, eh. Bahu agad ang hangin agad. Doon na matikali kay cancer sa tinaibayuta ka. Unsa? Simbako kang bayuta ka. Ag ikaw ra. Oy. Ika'y nagpahungaw, madam.
Unsa man, Virgie? Wa pa'y balita sa nanglakaw? Wa pa man kuya, uy. Last nga panawag ni Manang Luisa, nagpahibaw siya nga manggikan na sila. Kung sayo silang migikan, sigurado nga hayag na gyud silang muabot sa syudad. O safe na ang ilang lakaw. Oh, kun wala mga traidor sa grupo, dili mahitabong mababagan sila sa ilang lakaw, kuya. 'Di ba? Husto ka. Tod, kung manawag bisan hain nila, pukaw ako ha. Gusto kong mahibaw na yun sa ilang lakaw. Yes, kuya. Pukawan ti ka. Ay, di mo gitong baho, madam? Oo, nga naman di ay. Doon na kay problema nga ako tong bahong hangin. Ay, naan yun? Kay, kasukaon man mi. Sa kaon lagi pero naluwas man sad mo. Kay mibiya mang pulis. Uy. Ay! Hilo ang mariposa! Hilo mariposa! Sama ka mariposa, padukol ka! Dokla! Padukol ka? Padukol? Sorry. Ilang taon mo yung dok na maluoy mo? Nanahusto na. Mamiya na ta din hiyo ay. Uy, dong. Hoy, sige na, lusot na. Kay misinyas ng mga pulis nga palutso na ta. Hello, Manang? Unsa naman? Hey, Miss Virgie. Na, karon pa yun may makalusot taon kay may checkpoint man sa among giagian ganina. Unsa? Checkpoint? O, Miss, checkpoint. Doon na day sila giatangan, Miss. Og ilang gigukod. Na, nagpalusot tingali tong drugas, Miss. Mao ba? Oo, sige, bye. Bye, Manang Luisa. Ma'am, Miss, napakadiha, day. Hello? Hala, wa na. Unsay wa na? Nahanaw na si Miss Virgie? Ooy, daw, kasabot oy, kalit man lang giok. Ay, wa tingali makauyon sa imong tingog, madam. Hello, diha, iyot, oy. Ganun samday niya kong tingog. Murag na mo to. Aday. Oy, lami. Ay, Pero nga ka, no? Nga kalit man nilang giputol ang inyo panagsulti? si Ma'am Virgie na yun ang nahibaw. Na, di na lang nato labdo na nga tong ng batasan ni Miss Virgie kay kalit-kalit ra gyud na siya. Unsa? Unsa ka nganom di ay? Bipolar na siya? Sino ang bipolar? Praning mo na bipolar. Kanang bipolar, kalit-kalit nga mao sa bagmod ana. Kalit malipay, kalit siyang mag-uol. Oo, ingon ana na siya. Kamao na mo. Kabaw na karon. Now you know, ha? Ano, kabaw na gani. Ako raman to siyang gitawuan nga giharang tag pulis. Unsa? Giharang sila pulis? Mauna, kuya. Unsa makahibot ipasabot, ana, no? Kuya, naunsa man ka? Basin dunay lama ang atong grupo, Virgie. Unsay lama? Basin. Dunay asit nga nakasud sa atong grupo. Unsa? Kinahanglan masusi kini. Lucas!
Lukas! Tapuka ang tanang tao sa gawas! Pagdali! Noon sa man ni mga itong mga sakop, kuya. Jaran! Hindi ako tagita! Tara, di ka magkiat ha. Madam, unsa man malaw kay bata dinhi? Awan po tumuingon sa dong Rocky nga, mamauli dayon ta. Hala, makalikli pa ko sa amo ni Madam no kay dol-dol na wala kakamong bahay dinhi. Oo, sige, mahimo pa oy, pero balik dayon mo ha. Mukuyo ko ni mo gaw. Ay! Mabasagot eh! Mulili ko sa among iro! Kung buhi pa ba? Ma? Tiya! Tiya! Ate! Hain ka! Alin? Uy, Miko! Ni kay na siya mauwi ni kay. Maayo kay na mauli mo, pastilan. Doon na ba magsigig balik-balik din eh. Kay magita di mo, Miko. Ni kay lagi mami kay. O siya may nangita ni Mikay, ate? Nagsagol man lang. Pulis o dili pulis. Unsa? Pinangita kang pulis, Mikay? Ang miyagi ato na sayran, giharangan og pulis sila si Miko og sa dihang rikisahon na unta ang ilang sakinan, kalit lang nga dunay gigukod ang ubang mga pulis. Mao nga nakalusot sila. Samtang si Rocky nahibuong kung nganong naka-checkpoint ang mga pulis. Balik sa syudad, miabot na sila si Miko og mihangyo sila kang Luisa nga moduaw una sa ila. Mga higala, anhit ang bahina mo padayon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Pagbatia, gipadayon pa. O siya may nangita ni Mikay, ate? Nagsagol man lang. Pulis o dili pulis. Unsa? Pinangita kang pulis, Mikay? Mikay, naunsa mong kaoy? Oy, naunsaban mo. Inyo man ang gitabangan og saong ang baba ni Tara. Pagkuhag ikagapos ni Tara ma pagkuhag. Unsa? Ngano gapuson man na siya? Aron di na magkasaba-saba. Sige na ma, pagkuhag gapos. Gipatawag ta mo. Kay doon na ako'y pagduda karon sa usa ninyo. O ginahanglang mahuwasan ko ining akong pagduda. Kay medyo milabad ang akong uin. Ay, usap na po sa, kulbaan sa tanah eh. Angay mo kulbaan. Kay kun akong mahibawan nga usa ninyo ang mitraidor nako o asit sa gobyerno. Batay! Oy, yawa ni, Makapahibong kayo ang lakaw sa akong mga bayot. Tungod kay, permi silang masugatan og pulis.
Ang una, girade ang bodega nga ilang giatuan. Og naatol nga naa sila dito. Ikaduha, karon, doon na sa checkpoint nga nakalangan sa ilang lakaw. Buot ipasabot nga dunay kagaw nga nakasud sa grupo. Uy, kisa magkatao rin? Kisa magkatao? Pag-ambo lang mo nga dili usa ninyo ang kagaw kay patay. Uy, dili ka usa sa tulog kabayo at kagaw, boss. O gano'n nakasulti ko man, ana, ha? Pero may punto ka sa... Sige, Badong! Boss! Uy, Boss! susiha ang bay sa mga bayot. Boss! Panii dito. Og sudla kini aron maukay mo ang ilang mga butang. Samtang wa pa sila. Og nahibaw ka na sa akong gusto, ha? Mutawag ka dayon sa imong maobserbahan dito, okay? Boss! Kuya, nagduda ka sa mga bayot? Wa ko magduda nila, Verde. Pero, kinahanglang maniguro lang. Ayaw pagdiho. Di, oy! Nigapos ba ko ninyo, oy! Kita naman ang tagauban, no? Tungod kay, doon lagi kinahanglang mahibaw. Ewan niya! Kapusod di ay ko! Nga kung sultihan ko ninyo ang sikreto, ang ako naman dunggan ang akong gamiton sa pagpamati. Patayang paragod, uy. Wa pa din siya mahibaw sa tanan bahay ni Miko. Ma, susad ka. Hilom na lang, ma. Utrosad ka. Karon nga nagapos namang kanamo. Mahimo na kang sultihan sa tinuod. Na sige na awlin. Awlin naman. Sina gawalin. Ikay sulti. Kuan. Kining may ko. Kuan. Mas may nang ikay mo masulti, Miko. Kaya ko'y muhapak sa uo. Kung di makasabot ko, rin ko hapak. Uy! Wala, uy! Kabrutal na ninyo, ate, uy! Kita naman untang uban, no? Nga naman mo, uy! Tara. Tutoki ko. Totoke. Hala! Gaanam na kong dukol. May unay, Mikay! Nga napatutukan mo ko di mo! Pamati na ko. Og isod yun sa imong utok ang ako isulti. Hala! Nasa bragi mo tingong, Mikay! Naggupa man na! Gusto nga, ready na ko kumo. Ay, ate! Wala magubag. Gaga kang. Mao na yung tingog. Mao na yung tingog. Tungod kay tinuod ko lalaki. Mao ka na bay. Unsa? Dokol. Ay, ate! Hala! Lalaki ka, Mikay! Dokol. Ay, ate, uy! Oh, lalaki ko. Lalaki. Nga nagtakuban sa pagkabayot. Mao na. Hala! Inutang tingong. Ay! Daan pagid ko! Unsay daon pa ka? Ay! Daan ba ko? Nalahig yun ang imong pagpangga nga di pakita ka, Michelle! Kinsa man ha si Michelle? Maunang iyang chika, babe. Pero, nganong nabayot man ko? Kuan na. Nagsugod nga itong kalbaryo. Huwag ka na masayop nga itong gibuhaw, Miko? Ay! Ganahan ko, Ana! Nagiday may kaubang true lalaki! Ay! Tuok pa. Isulirap ng mata mo, ha? Tara, pamati, ha? Pamati, aron di katiwasan, ha? Sulin pa ng mata. Nagtakuban na si Miko si pagkabayot. Kaya doon na nagilig kayo ang mga pulis. Kasabot ka, wanted na si Miko.
wanted sa mga polis. O kung masakpan na siya nga siya si Miko, bitayon ka na mo nakasabot ko. Kalahin ni mo, tiyo! Manook ka! Lubagod ko kanito mo liog. Ito kay bisan nun saon, bugo ka. Bugo ka. Kailan ka gusay takuban, Tara? Kailan ka gusay takuban? Kaina, oy! Minasaya na magod na. Mao na. Nagtakuban ko sa pagkabayot. Aron di ko masakpan sa mga pulis. Kay dili ako ang nagpatay ni Mark. Kasama sila si Mark? Marcos. Ako na higala. Oo. Higala ko na ang gipatay. Mao ka na. O ako ang gipasanginlan sa iyang amahan nga may nagpatay niya. Hala no? Unya karon unsa man Tara, nakasabot na ka? Oy, ti. Kasabot na ko. Nagtakuban ka. Pagabayot, Mikay. Pero, lalaki gyud ka. Miko gyud ang imongan. Oh, mao ka na. Busa, kinahanglan tak-umo na nimo ang imong baba bahin sa batuod kong pagkatao, Tara. Ay, blima! Oy! Unsa na may nahitabo diha sa bahay sa mga bayot? Mos, mingaw, Mos, mingaw. Unsa? Mingaw. Maayo kay mingaw. Sige, sudla ang ilang bahay. Pagdali! Mos. Ug kung makasud na ka, update dayon sa imong makita, ha? Mos, sa mintana ko, hangi. Unsa? Mintana ko, hangi. Sige. O kaya gyud ang mga butang sa mga bayot. Hala no? Lalaki yun ikaw, Mikay. O lalaki na. Pero huna na nga bayot siya aron dili ka magpatakap og tabi, ha? Tara, karong nahibaw ka ng lalaki ko tinuod. Ayaw gyud ka sipyat og tabi, ha? Ako paghihapon si Mikay. Ay, yes! Ikaw si Mikay nga uyab ni Mosyo. Ay! Ala! Ay, kabahan ako! O pag yun ay ka makahibaw, ha? Ay, dili ta ko. Maudi nga. Dili ka mo ligo ni Michelle. Kay mahalo ka nga motuwiwing ka. O siya tuwiwing? Unsay tuwiwing? Motuwiwing ang imong pagkalalaki ba? Kay gwapa ba hilas Michelle? Og nindot og lawas. Hilom na, Tara. Kinahanglan ang pingan tara si Michelle. Kay labaw pang mamiligro ang iyang kinabuhi kang Boss Roque. Ay, nanood na si Madam. Hello, Madam? Hay naman taon mo ibutang sa langit. Oy, mamauli na ta. Ay, yes, Madam. Doon na lang may gihusay na rin. Ang binang fondi. Hello, Madam. Padong na diha. Maghapit na lang may buwad sa tabuan para among magasan ni Miss Virgie. Ay, sige, apilig put-put nga buwad, ha? Sige, Madam. Put-put og pit-pit among dadoon. Bye. Nanay buwan nga pit-pit, Mikay. Oo. No, bunot, pit-pit, bunot. Kanang puwag kay mata nga buwad. Amo ni Tubok pit-pit. na. Dali na mo. Mamaligtas tong agi. Dali na yan, makapauli na ta. I know na. Gimingana ka ni Michelle Mikay. Di lagi ka mahimong muhatag o idea sa mga tao dito sa bukid nga lalaki si Mikoy. Nakasabot ka, ha? Tara!
paminawa. Sa miyaging yugto ng sugilanon ato nasayran, gigapos nila ni Miko ug Alin si Tara. Una nila kini sultihi sa tinuod nga pagkatao ni Miko nga usagid ni kalalaki. Og excited kaayo ang bayot nga nahitabo kini. Samtang dito sa nahimutangan ni Michelle, miabot na ang sinugo ni Rocky aron magsusi sa mga butang sa bayot. Kung wa ba kini gitaguan. Balik sa mga bayot, gipabalik na sila ni Luisa. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa. I know na! Gimingala ka ni Michelle Mikay! Di lagi ka mahimong mahatag idea sa mga tao dito sa bukid nga lalaki si Mikoy. Nakasabot ka, ha? Taro! Oo, lagi ti. Oy, Adi Alin. Nakasabot bang ko? Wapa man sa bukid. Wapa siling tao. Kinahanglan magandaan-anad ka lang sa pagunahuna nga bayit yung kung tinuod. Ha, Tara? Aron di kagid mo sipya. Ay, bitaw. Kahit dili rabaya pulis ang nangita ni Miko. Ha? Nagduda ko nga dunay laing grupo nga nangita ni mo, Miko. Tungod kay si Lilang Marites, nakabantay og duha ka tawo nga magsigig balik-balik dinhi sa bahay. Mulabay pero munong gid sa tungod. Og klaro kaayo nga ikaw ang target ini, Miko. Busa pag-amping bayag yun mo. Now, nagkabati na ka, ha? Kinahang na mag-amping ka ng bali mo, ha, Tara? Maayo lang kung mga pulis ang makadakop na ako. Unsaon na lang kung sindikato. Na, apel yung kapatay, Tara. Ay! Promise! Dili lagi taon mahitabo nga manabi ko. Promise! Magamping yun ko sa kong baba. Okay. Mauginay buhat na. Okay, tanda. Mahala, dali na mo. Unsa na may nahitabo diha, ha? Musod na ko sa mintana. Ay, mumba na. Ha? Klaro, ha? Musod na ko mintana. Ay, mumba na. Sige. Tawag ako kung makasud ka na sa bintana. Kuya, unsa may buhaton nimo kung may masakpan ka sa mga bayot nga mo'y traidor sa grupo? Patay. Unsa? Virgin, ang mga traidor, angay lang patyon. Kasabot ka. Pero, kuya, nagtuugit ko nga way traidor sa mga bayot. Gano'n na kasiguro man ka, ana, ha, Virgin? Tungod kinakiat mo lang ng mga naong atong mga bayuta, kuya. Happy ra gid sila. Maayo unta. Kung husto ka ng imong huna-huna, Virgin. Kay dili na sa gugustong mo patay o bayot. Kay nakapatay na di kag bayot, kuya. Virgin. Tara, timani ang timan-an, ha? Yes, Adi Alin. Madam, ni Anami. Naana bitaw mo. May kay ni ana mo. Alalala, sige na, ikarga na ng tulo ka mga bangko nga mutuyok. Ay, hala, oy. Kabunga na, oy, Mikay. Ikaw lay alsaan na, oy. Oy, ngano ako raman? Ato na tabang ang bayutag ka. Unsa mga pasipa ka? Ay, joke na, oy, day. Hoy, mariposa. Ganong nagnanggamang ka nga nagtanaw na mo. Gutom. Kaon na to ni. Hala, madam.
Paksi. Wali ni mo pa ka na si Mariposa. Basin ba yung mabuang ni? Paksa binangkal. Namatay daang buwa di hala. Nakanaputput. Ipakaon na niya. Burger ako. Ay, lason. Lagi ka, Day. Wala lang kay angay nga mukha ng burger, ha? Kay, wakay class. Niya ng burger ninyo. Ano na ka dungog. Burger ato pa niyo to? Dali ako na mo nito nga magkakalit ha. Ay, agi, oy. Da, kana lang una, oy, maghapit na ta sa dan. Ang importante nga makabiya na ta din, he. Sabada, ay, sige na, nagtingog da, ikarga na ng mga bangko. Galibok mo si magilitik, oy. Gano'n nga man makarga dayon, oy. Gihuat naman me. Ito mo na mo Superman. Ay, gikabuhi, Mariposa, way kusog, busa ka mo nalayal sa ana. Ay, hala! Ang banga sa bahalina! Ay, naman! Mauna balina? Mauna na balay na? Oo, mauna na. Uy! Uy! Kagwapo sa mga mialsa, uy! Tagal na mo sa inyo, kaya akong baon nun ang uban, Ay, Lagka! Ay, Lagka! Mama! Mama! Ay, Mama! Uy! Ursa makabayuda ka? Uy! Di lagi na bahali na ang suits, banga! Gas panday na! Nai-plastic sa ilo! Lakaw na mo! Oy, sige na mo, dali na mo, isakay ng mga bangko. Dali na, oy, lihok na mo, ron magkabiya na tayo ng dapita. Unsa na'y nahitabo diha sa sud sa bay, ha? Mingaw! Masod ako sa wanto. Kinahanglang maukay mo ang mga butang sa mga bayot. Oo, Mos. Masod ako sa wanto, Mos. Niyan ako sa wanto, Mos. Sige. Ukayan na ang mga butang diha, ha? Kutob sa butanga, kadudahan ni mo nga iya sa lalaki. O pitaka o unsa na diha. Tanawa! Oo, Mos. Nganong wa man mo itingog-tingog diha? Naglibog lang ko, madam. Ingon si boss among gwapo nga balina ang suits banga. Uni ang resulta kay bugas o ka mga pinutos o plastic nga butang sa to. Ay, klaro na! Sindikato to! Kung gusto pa akong mabuhi, takumang yung baba mo. Mama! Patay ko ini! Mama! Alay! Miingon na si Sir Lucas nga takumon ang baba, takumon gyud na. Nakasabot ka kung sa'y takumon ang baba, Mariposa. Nakasabot ka? Di ka kasabot. Girl! Takuman ko na yung baba, this thing. Pero, makalibog kayo, no? Kunya na! Ay! Hilom, tara! Otro sa bayuta. Unsa mga di jud ka pahilong. Sa pahilong sa kadiyot lang. Ingon bitaw ko! Kana nindot na. Hoy, nabunog, nabayain taon na. Prank lang niya mo. Di ay? Manaulaw na mi sa eskina dong ha, kay susiyon pa na ako sa bayan akong bana. Dili ba mo? Ha? Dili ba mo? Kung ganun di man mahimo. Mahimo na, uy! Kay, niyakot may mga tiil! Dili lagi ba mo? O nga nung dili lagi mahimo. Uy!
Ayaw na lang gud magsupak ni Lucas. Good kay mas naibaw na siya sa atong lakaw ron. Mando ni boss. Ang tanan mo lang sa bay. Sige, di pa mauli. Aw, maumang ka. Nahala. Lahos bay, oy. Hello, boss. Hain naman mong dapita karon. Dol-dol na lang ni boss. Way mamauli sa bayot ha. Ang tanan mulahos gyud diri sa bay. Oo, mao na boss, mao na nang gikasabutan ron, mulahos mi diha. Mayo manang. Sige, bye. Padung na sila balik, kuya? Oh, Kaysa naman si tawagan ni mo, kuya? kumusta na diha? Mos, naungay na ako ang mga mutang sa unang kwarto. Akong isod, mos. Kinilang usa akong amlihan. Badong! Usa na hitabo diha! Usa na hitabo diha! Badong! Mamatay, umo! Mamatay! Sa miyaging yugto ning sugilanon ato daseran, nabulgar na gyud ngadto kang tara ang tinuod nga pagkatao ni Miko kun Mikay. Ug misaad kini nga hilumon ang tanan. Ug unya tungod sa ilaga, nadasmagan ni Tara ang banga sa bahalina nga ilang daog nabuak kini. Nakurat na lang sila nga dili day bahalina ang sud, kundili bugas apan may mga putos sa plastik nga gilubong sa bugas. Samtang sinugo ni Rocky nga si Badong nakasud na sa bahay nila ni Tara, nakitaan ni Michelle. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Michelle, sawat ang kalibay nga hinikawan. Usa na hitabo diha! Badong! Mamatay, umo! Mamatay! Badong! Usa na hitabo diha, ha? Mos, imunalay ko. Ako yung hukdan. Kisa na punal ni mo! Mamay! Mamay, Mos! Mamay! Sige, gugda siya! Susiha kung kinsa ka ng babae nga naa sa bay sa bayot! Dakpa siya! Kuya, nga ninusto ko man ka. O, saan naman siya nakapasapot ni mo? Si Badong Virge, nakasud na sa bay sa mga bayot. Pero, gisugat siya og babae sa sud. Og gibunalan siya! Unsa? O, kinsa sa kabayhan ang nakita sa sud? Ambot lang ha! Pero, ako na nang gipagukod ni Badong! Ayaw, Dol! Ayaw, Dol! Ungo ka! Ayaw! Huli mo! Ayaw!
Badong! Unsa na naman ang imong lakaw, ha? Hain ang babae nga imong nakitaan sabay sa mga bayot! Mos! Nangahigya sa mamay! Unsa? Nakaikyas! Gugda! Mos! Pagdali! Kuya, naon sa nangisab ka? Mura naman lang kagpermi na suko. May babae. Unsa may babae ba? Diin ba? Sabay sa mga bayot, Virgie. Dunay babae. Oh, kinsa man kang mong babae, kuya? Mao ka na ang kinahanglan nga akong mahibawan. Oo niya, unsa naman dito? Nailhan ba di ba dong kung kinsa ang mong babae? Wa pa siya makaila. Pero iyan na ning gigukod. Mao ba? Kinsa man kang mong babae? Dong, mahimong pakusgan pa di mga pagpadagan ining van? Naglain magkabuhi ko? Basinog! Naanasod na nagpuyo ang ibutiyan, Miguel! Naagyod. Dong Lucas, nganong dili man mi mahimong ngulahon sa pagpauli, ha? Pag yun ang gusto ni Musuki, kay Kurusgoon, report tayo. Mao ba? Ay na lang lagi mo pagsupak. Mulahos na lang ta. Hala. Ay, daoy! Ay, excited na ko, Oh, ngano na excited ka man, Tara? Unsan man siya nasuod ang utok nimo, ha? Excited ko sa atong mahimong bahin! Ay, tuod. May bonus ba yata kung makabiyahe ta, di ba? Pero, nga naman itong balina nga, nahimo man tong bugas. Edi, magic! Gaga. Magic sa iyong mata, nagsiga man na, Tara? Dito magic. Bugas yun ang sud adto og dili bahalina. Uy, mga bayot. Kung ako ba'y kamuno, dili og di na makisgot papay sa mga. Nga naman, kuya! Masukos Musuki na sukit-sukitong siya. Ay, mao ba? Hala, no? Kadagan na yung mga gidili sa atong bus among gwapo, no? No na, ngayon lang pagdagag istorya, Tara. Kaya ka na imong baba, patakar, balag ukabusahay. Dili kayo sahay lang. Permigid. Oo. Nanasad mo? Ako na sa kasama ninyo. Apila sa nas maripusa, oh. Nagsiga mo lang mataan na. Apinulay ko, nga baka pinaman ka ako. Ay, apila lang ka. Aron, magbahin-bahin tas kasaba, Chay. Hilom na mo, hilom na. Sige na ni Anata. Husto si Lucas sa iyang giingon, ha? Ayaw na lang yun mo pag-question sa unsa man ang mga lihok sa tong amo aron dili mo makapiso. Sige man lang. Muta ko na sa kong baba. Kana yun. Kaya ikaw ra ba, tabian ka kaayong bayuta ka. Mao na. Lagi. Gamay sulti, mas gamay sulti, mas gamay sayop. Ana, usto. Nana. Ay, at last may abot na gyud ta. Yes! Kwarta na niya! Unsa naman ang badong? Nakita na nimo ang babae? Wag yun, Mos! Hamon, hay, nga mo, Unsa? Ay! Hukok! Mos! Paminaw, kinahanglang makita nimo ang maong babae. Sige, Mos. Ako na ni, minaw na, mamay! Pagkita! Ako saman, nakakita ka ba gyud sa naong sa maong babae? Mos, wapa ka hiya. Hamay yan, naw. Unsa? Hamay, naw. Sige. Lakaw na. Pangitaan na siya. Kuya, kinsa na ba sila kikasulti nimo? Si Badong, huwa pa niya makiti ang babae nga dito sa bahay ni Tara. Kuya, may abot na sila. Kumpleto ba ang mga bayot? Wa unay mo lakaw nila, ha?
Manang, Mm. murag busy pa man si boss among gwapo. Mudali ka tarong paulit sa bahay, ha? Ha? Aw, sige. Unya-unya kami, unsa man pabili lang mi. Ay, pabili na tati. Uy, kay magbahinay pabayata. Sige, adto na ko, ha? Why mo biya ninyo? Uy. Kinahanglang kompleto mo inigawas ni Kuya Rocky. Aha, pero mubalik naman dayon ko, ma'am. Dili mahimo nga mulakaw ka. Ug ayaw pagtuman si mong gusto. Kay tingalig ba sakitan ka? Lahi ra ba nang akong kuya kung masuko siya? Aha, bisan 30 minutos lang, di ko mahimong musibat. Kasabot kami kay. Out, sige. Gutom. Ay, hala. Kanina naman siya nagsigig-ingon nga gigutom siya, ma'am. Pangaon na mas kusina. Og tawagon ta lang mo kung makigsulti ninyo si Kuya Rocky. Gutom. Gutom. Ay, dali na mas kusina. Oy, kay law ka na nato ning bayot nga mariposa. Tako po. Bato. Hantay ka, ha? Hantay ka, huliga. Mawawas! Mawawas! Tako po. Ala, uy. Pero saan ka mag-insulti na to si Boss Rocky, no? Ay, basta naglain sa nagyan-tiyan. Bitaw, no? Panuway! Noon sa badluan. Wagi mo tingog ninyo ha, kagisapot si Dong Roque. Hala, oy! Maimpas-gapas magkatain eh! Sa miyaging yugto ning sugilano nato na seran, gigukod gid si Michelle sa tao ni Roque. May nalanggani kay nakatago siya sa kasakbutan. Unya, miabot na gid sila si Miko sa mansyon. Apan nahibong sila ngano nga dili pa moatubang nila si Roque. Wa lang sila mahibaw nga nagsigi na di kini nakigsulti sa iyang sinugo nga migukod kang Michelle. Tuod man, nangaon na lang sila sa kusina ug dito magpaabot sa paggawas ni Roque. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Ay, basta naglain sa nagyan-tiyan. Bitaw, no? Panuway! Noon sa badluan. Wagi mo tingog ninyo ha, kagisapot si Dong Roque. Hala, oy! Maimpas-gapas magkatain eh! Ang atong bonus ini! Mahanaw magkaha daw aso! Ano ko na, oy! Ngano man ka, oy? Sige, magkagis ko ta ng bonus. Kaklaro na ana, nga dili kita makadawat kay gisapol ra ang atong amo. Ay, da, oy! Kasayang yun, oy! Sino mahilom na? Mariposa, dilom diya. Makalagaw sa kaon ng imong magsigig pangayog tabang, ha? Daoy! May kurong naman ang tuhod! Nahadlok naman gani ko dire. Karon pa man ko makadungog nga ingon anak kay Dong Roque. Oy! Niya na si Kuya Rocky. Pangandam na mo. Ano? Impas na yun ang bonus! Hilom lagi, oy! Ano dili mo mapusilon? Dong? Unsa naman mo din? Nagpaabot lang sila sa imong pagpakigsulti nila, Dong.
Hain ang duha ka lingkuranan, ha? To sa gawa sa Londong. Ganong duha man sa gawas! Lucas! Lucas! Boss! Nahibaw ka gyud kung unsa ka importante ang mga lingkuranan! Unya! Ganong imo magibilin sa gawas, ha? Lagaw! Dad-ani sa akong kwarto! Pagdali! Boss. Kakuyapon mang komik kayo. Puyo, tara. Katili pa kasama. Kumusta ang inyong gibati, mga bayot, ha? Lain akong tiyan. Ako sab, nag-LBM ko. Sige! Makalakaw na mo! Hala. Maura to itong gihuwat. Unsa goy gisapot yot. Di man yun naganahan mo sulti og daghan ang gisapot og ayaw na lagpugsa. Di ba? Sakto-sakto sa... Tuod. Anhin na lang mo paniod to. Ay, ayaw na lang, Miss Virgie. Salamat na lang sa invitasyon. Adton lang ko sa amo. Ay, malaki siya, ha? Anong wap man mo siya makiti? Tuan nasab. Naanasab. Ay, nanasad. Isa man yung kasabag sa cellphone, Miss Virgie. Si Badong na. Doon na siya gisugot ni Badong na nakapalagot niya. Amo ba? Sige. Umuunan lang ko ninyo. Kaga! Mama! Tabong! Ako man lang! Yun ang talang ka. Kaya mas amayan ko nga. Mama! Tabong mo! Alano ka, grabe. Grabe kay kataraman. Usog kay ka mangilog. Ikaw na yun. Mangigilog dyan kay expression dahi. Hilo mo ay. Suko kay si boss. Ang gwapo Rocky, oh. Nagdanghag ka lang! Babay lang ang imong gipangita! Huwag pag yun mo makita! Babae ang ipagita ni boss among gwapo Rocky. Hala no? Kinsa na kabayhan na? Na. Kamulay pamati diha niya ay mupauli na ko. Diligid ka maniod to din himikay? Kami na lang, Miss Virgie, kami na lang. Ayon na. Mamauli na lang mo. Kay kuwang mo. Ha? Sige, sala. Alala, sige. Si Mikay rin di ay importante o dili kami, no? Oo. Sige na. Panglakaw na mo. Hala, uy! Paita! Ay, nasaman mo anil lang mo din, he? Kamula ka na ko. Ay, Amikay, makuyog na ako di mo, oy! Mamalit na nag-barbecue kay... Wa ma maghiskot og bonus! Ay! Kaon na kiro nga nasa imong utok, tara. Kuya, noon sa man ka, uy? Anong isog naman kaayo ka? Gisapot ko, Virgie. Makalagot ho daw naon. Nawagin makit ini Badong ang babae nga diha sa sud sabay sa mga bayot. Nga nawa naman lang ni mo pangutan ang mga bayot? Kinahanglan nga ato lang una ni ang nadiskubrihan ni Badong sabay sa mga bayot, Virgie. Onsa? Pero nga naman, kuya? Basta! Ay lang una ning ipanabi, ha? O sa maganda imong plano? Kinahanglang mahibawan ta. Kung nga no gyud nga doon na may mga pulis nga mupatimaw kung magpadatag tao sa syudad aron pagkuha sa atong mga pinalit dito. Mao nga ato lang una ni, ha? Aron atong mahibawan kung may mitraydor ba sa mga bayot nato.
mo barbecue, oy. Paghuwat ay paghuwat. Anong ikaw may rumuulag ka o nga para man ni Michelle. Una na ko ninyo, ay. Hinaya ninyo manlakaw, eh. Ay, hello, oy. Kiminga na ka na Michelle, Miko. Hilom ha. Pipirong ko na ng bakbak nimo. Digo ka kapugong, oy. Sorry. O sa amang ko nga, mukata mag-ginara kong dila kung hindi ko makatabi. Hilom na diha. Diha na mo, ay. Buon lang ako na akong sandal, oy. Aron na makadagan ko. Ay, hala. Ay, hala. Ay! Wata ko ninyo! Ay, Mikay! Ay, ubuosin din ako sandal! Ay! Mayo kini anak ka ba dong? Sod! Anong wa magyudi mo makiti ang baong babae, ha? Hamtik, Yamos. Sa? Hamtik. Babae lang? Unya, nalupig ka, ha? Hamnik lagi, Yamos. Hamtik. Unsay itsura? Guwapa. Guwapa. Oh, murag Koreana. Koreana? Sa ato ba? Dili siya Pinay? Misaya siya. Miro muang. Unsay buang? Murang muang man tong mayana. Buang? Dunay nagpuyo nga buang sabay sa mga bayot. Michelle! Monsieur! Mahal, hay naman ka! Monsieur! Oh. Uy! Nausan na isuod sa bahay? Nangabungkag man ang mga buktang? Uy! Nausan ni mga bangko, nagabungkag man eh. Mga unang kita! Ay! Ano nangyari? Nagbugno mo din, Mikay? Ate Alin? Wa, oy, bugno ba? Doon na nagtabo din, he. Michelle! Michelle! Mahal! Oh. Mahal! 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 Si Michelle, nagigos ni Mikay! Gano'n gaday? Mahal? O siya nagtabo din, he. Nganong gubot ang mga butang? Oo nga. Hindi ko abiso din niya. Agi niya, Gisa ka tagkawatan. Dili, oy. Ungo siya. Ungo. Iya ko bang. Unsa? Gibang ka! Unsa man kay may tabo karon nga nakit-an mangyud sa tawo ni Rocky si Michelle sa bahay ni Tara. Doon na ka ni ipikto sa umaabot. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Kung anong kanimo pa nahigugma